Gibutyag sa Zamboanga Electric Cooperative kung Zamselco nga minus na ang pagsigapalong sa supply sa kuryente sa Zamboanga City kung itandi sa mga milabayng katuigan kini tungod sa bastante na ang power supply sa syudad. Dugang detalye sa report ni Efren Mamak. Atol sa gipaygayong Energy Summit sa Zamboanga City ning bag-ulang, gibutyag sa Zamboanga Electric Cooperative o Zamselco nga nagmenos na ang voltage fluctuation o ang pagsigapalong sa supply sa kuryente sa syudad, kini tungod sa bastante nga power supply sa syudad. Sa tala sa Zamselco gikan Enero hangtod July ning tuiga, ana lang sa siyam kay gayon ang nasinating voltage fluctuation sa mga konsumante og kuryente sa syudad. Mas ubos kini kung itandi sa milabay nga 5 ka tuig nga ana sa 3 hangtod 5 kay gayon matag adlaw. Meaning to say that we have a more stable power when it comes to voltage quality now as compared in the previous or in the past 5 years. Gipasabot sa Zamselco ang pipila ka hinungdan nganong makasinati og voltage fluctuation ang syudad. The cause of voltage fluctuations is not only coming from Zamselco. It could be from NGCP before sa generators natin na nagsupply sa Zamselco. Hinuon gipasabot sa Zamselco nga ang mga kasamtangang power interruptions nga nasinati sa syudad gumikan sa mga ongoing rehabilitation sa power distribution lines. Ginailisan matud pa nila ang mga karaang linya sa kuryente nga sagad mag 50 anyos na ang gidugayon. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.